Kuyawan ng laba, oy. Hindi trikpan pa. Linis ka rin sa akin. Ang labas niya guys, oh. Ang atong labandero. Muna tigasin. Tigasin. Pero di na si Jakajo mag-g. Kina naman si Jay kakampi, oh. Si kakampi. Salamat Kajo sa nagpulipidani. Kay wala may naunahon kada buwan. Ayan na. Oh, medyo na po. Siyempre, ako may nakahawid sa kamera. Depende ramon na. Kasi makaw nakahawid sa kamera mo yung mag-vlog. Medyo mga country, pantiron. Hi guys, good morning. Ako na po ni sila Bandero. Welcome sa mga channel guys. Jijin Birds. May buntag. Di ata karon. Murag nag-report ba? Di ata karon nang labak kita. Labarom dito. Luyo po na ko. Kaproda Kajo sa sawa ng bana nga manglaba. Bira na ng bana nga maglaba. Kanang bana namang laba kay daghang kayong nakagusto. Ngisi pa more. Pasalamat ka kay na yung magkagusto. Kaysa way magkagusto. Pumili ka. Ay kung papili kay na. Pero yung nagpanglaba kay nga no bitaw ng inter. Hindi ko pinangarap to mag-asawa taglaba Karon, pinapangarap mo na. Maglaba ay di biro. Maghapon nakaupo. Madruganin kay manglaba ra ka di ka mag-uma. Mas kapoy ka diyang mag-umas bukid. Ang daghanas imong gilaba. Daghanas imong gilabahan. Mati mo pa maglaba tagamay. Sayang tayo. Unya mong pangpahumot guys. Deal. Katumang dako ang ipalit kay wala may sasi. Ako lang ibutangan ni kay sayang. Galing sa. Ganun ka matalino. Dami ng tubig. Nagijang kabo oh. Rain or shine pa kuno gijang kabo. Oh. Diyan sa kabrapin sa ka. Kaya ito sa ibaba dog mga 10 minutes. Yung pantalon na po na itong bakbakan. Woo! Bawaan pang mga laba. Nagpewa mag-asawa. So, ang tingin na. Nagasawa pa kagastig di ka magugu. Ikaw ra may guguon pirmi. Kani yung kagogo kay maong. Pwede naman siguro kumanglaba. Pwede. Yung labang dami ko bisan. Kuan di mga laban nung ka. Pila pa ko kabuan pwede manglaba. Pag di ko may una pwede na ay doon pang laba. So din ako kaya ron. Wala tayong problema ba? Pila lagi kabuan nga pwede na ko manglaba. 6 months siguro, 1 year. Sigaw yung mata. Ayan. Ayan. Ayan na ako. Ay kabalaka. Ay kabalaka sa kuha. Ano man ang kabalakan kadagkeran mo braso. Mabalakan ako manglaba ka kung ang imuhang braso mura naglagi-uliw. Ay lagi. Kadagkera si mong braso. Bagay dyan nga maglabandiro. Kay dagkera kagig braso. Makamatso ba dyan ang magsigig panglaba? Awa. Bisag wa kay Jim. Siya kag panglaba. Namatso gyapon. Ay gulog-gulog. Ay gulog-gulog. Gulog-gulogan din mo Ayos ka. Bitaw na lang yung braso. Balik na pagkamatso. Bisag wa Jim. Mura din yung sikreto. Ay gulog-gulog. Sa mga laki nga matso. Mga labandiro din na sila. Ay gulog-gulog. Tinuod bitaw, tanaw na mo ang braso oh, murang yapon kang gajin. Oh. Siyempre ko mo na natulog na mo nang masil good. Oh. Put ni mo. Samot nang maglabag mga bidsit. Samot jud to, makadako jud tog braso. Grabe. Nangulog-gulog ng asawa ha.
Bagong gupit pa. Alam mo si gusto gi ko pa di ka gusto ka tubog pinakiskis. Magsinawag lain kadyo. Sila eh. Minsan to kay wala na sudlay-sudlayan. Talaga di. Bala ka, hindi ako makujog ni mong tubuan na mong buhok. Grabe ya guys. Iya kong itak ko magpaupaw. Unyar ko nuko yung kumuto mo. Walang batasan na tawa. Ikaw man. Ikaw mong limbaro. Ang lain ako nung upaw. Ay, batasan na tawa ha. Ikaw magbanang upaw. Pagpaupaw, hindi ako makujog ni mong. Paano pag ka nang wala yung buhok ba? Wala di kayo may upaw na gito. Di kang guyog. Nakakatawa mo lang ito. Wala ka. Wala ka. Siyempre, mga nag-ibok, nahurot na ba? Nahurot na ginabuhok. Nansaw naman na, di na nagmukuyog. Mukuyog man lang matubuan ah. Hindi na ginutubuan. Ari na lang din yung tubod sa gilid. Ang lain ako no. Uda. Silbay, sanay mo gawin. Salbays din na. Ganun yung mukuyog upaw ko no. Hindi ko mukuyog upaw. Wala yayo. Mga jajud pagpaupaw. Grabe man. Hindi naman mukuyog ko upaw na. Siyalan. Kaya maupaw gani ka, maghuwat pag ka kano sa tubuan ni mong buko sa kumauban. Wala puwag. Wala May puwanga din na. Gumuday tao ka na. Hindi man mo. Di ka puyogan kay upaw. Asa ka mangita na. Muna jud pagpaupaw. Opo, sa karon. Aron nung tapuan ba? Kanang presko ba? Ang hangin. Hindi mo TV, sila na may hangin. Pinaelectric pan ba siya ng labas sosyal ni Sir, banderuha. Pero dito panington kayo. Nagatap na siya oh. Tarpal na muna para di lang mo initan. Kaya init kibiri guys, Nagatap grabe. siya. Para-parahan naman ng mga Pilipino. Para-parahan ba? Hindi. Pero sa kamamanday. Ha? Pamanday na, kaya mo sa kanak sa taas. Karon munta din. Karon munta ko mamanday. Hindi na pa may labunon sigihan ko na kung laban. Labunon mo na yung giyan guys. Na ako lang isabay po kumuhang kamay labunon. Yan ang labas sa kahapon uman mauman. Sa busy. Una ako naglabas sa mga kuwan. Uban. Ako lang isabay mo ha. Ugman ako bungkag sa taas. Ikaw may ako assistant sa taas ha. Hindi na ako lansang na uno. Atag na yun, lansang na 3. Okay naman mag-assistant. Pilay sweldo ros panday. Ang ngutan naman. Ang ngutan na. Nga naman. Wildan ko niyo. Siyempre, mas mahal pa man ang sweldo sa assistant kaysa panday. Ang panday, gura-gura nang magdikdik-dikdik. Diyan, Panday ron. assistant, sugo-sugoon. Panday ron kay 600 lang siguro. 600. Hindi ang assistant, 800. Ang assistant kay 200 naman. Uy, taka lang ka. Ay, kuy na, mas dakop ang trabaho kaysa matig gunitra. Basta ka ko'y assistant, mas daka kang sweldo kaysa panday. Kaya ira ko ng panday, gura-gura nang magkukukukuk. Hindi ang assistant, sugoon tanan. O, mas kape ang assistant. Mapundoy ni mo pahimog balag. Mahala po ni mo. Igura magtunol-tunol. Okay raman itani, jawa may snack. Ibang klase itong trabahador, oh. Ang nga, kailangan taas ang sildo. Ikadua, snack na gisgutan. Siyempre, Siyempre, nga naman ba eh. kapay may mong assistant, jama naman ka. Ikaw, kawa mong ka nakasuway o assistant ka. Kasaway. Liman mo ka ng mahal pa ang bayad sa siklan kaysa. Natural, huna-huna ah. Grabe naman yun. Ang panday, igura nang magpukpuk ng panday, magguhit-guhit kung sa guhit, Dahil ninja. nag-assistant, Ang assistant, sugoon dito. dayon, Bisagan sa isugo. Oh. ang sa ilisod. Siyempre, lisod sugo-sugoon. Madyo man mo, magpanday ra mo, wa may musugo ninjo. Diba dyan lalim Trabaho ka? sugo-sugoon. May nakakita ng video na kingon di ko kasi hindi grabe yung dako pag sweldo. Grabe yun eh. Dako ang sweldo ni mo. Makapurdo yung mga kayo mo balay. Sweldo dako tayo.
Mas ganing ako ray assistant. Pwede ra nimong utangon pod. Ay, sa utangon ba? Kayo Iba di tangon. nimo mautang. Last, isang pagkabanlaw. Kabanlaw pa. Banlaw. Hi guys, naman akong ligo, naman na lamag ang buhok. Sa kataw dari, mapapoy pagmamanukuan, panglaba. Yeah. Sarap dahil. Manantaw ka ba? Painkiller. Magandam sa kukuan guys. Paniud to kay gikatasan na. Saba ni nga mo ang kuan. Electric pan. Pag nun kay saba. May jigi panglabhan karon. Sigat ang panahon, perting kabluwag langit. Pertipeng inita. Langit sa. Arang kalinsangan wa man lay kanginangin bis sa gamay. Grabing kalimuot. Oh, kamusta? Hoy! Ako ni vlogong pa rin siya. Hindi ka. Kita mo. Kurtit na pa na ang mga merkado. Sa nakabog. Yan. Ngandrig magayay kasi mo ang brief. Ibo. Nanay hinukad man nagukad nako. Hoy. Kay mga natara ring gihuwat. Nga mau magpangayhay kay mga unta. Kuna dia. Nan may hinukad tatan mga unta. Mga ta ako sa ni sampay. Ini sa jubiti mga wala ba ni mga kwaknit. Aga ganing sanggalat imo ganing gipang bulatlat. Ayaw. Isa. Hi guys, majungod to guys. Sudto na dia. Maway paggaman ni jagkuan guys, panglaba. Higanan na po ko sang buhok guys kay wa na limuot ba. Mura nang kanangahang pamati presko sa kanunay. Daghay gisayangan sang buhok kay sayang kuno kay taas na. Mutaas ra man gihapon ng buhok. Katumugod ang buhok kay kuan na siya kanang namatay na nadaot sa kananay kuan ba. Riban. Mo nahanggi mo niyang mo to hanggi paputdan pero mutaas ra man gihapon ni at ang ila man gihapon ni jung pagtaas ang buhok. Kay mutaas ra man gihapon madyo na naman po nang musuway-suway punta ba kay wa punta ka suway ngani kamo ba. Sikad wa ko na operahi. Di ko magpa-out og kanang kuan. Ngani kamo ba. Pero dali ra man kaadyo ning taas. Pila pa ni kaadlaw hanggi pa outan. Taas naman. Dali ra kadyo patas ni kuan guys. Buhok damadyo pud ni kay way kaso kanang naikuan shampoo. Agang conditioner sa una. Agang magamit duha. So di man to igisara diyan karon agang magamit na conditioner agi sa kasasi. Parang tengaon, pwede nang kuan ka tengao, di ba? Tipid. Tipid ra siya. Mangaon sa mi guys. Pakita naman taon siya guys. Maniod to saan. Dali na. Dali na, kaya kang gihuwat. Dali na. Mahaw na ta. Ay, mamahaw. Mangaon na ta. Mangaon sa mi guys. Hi guys, sama namig panyuto dyan mula ko sa may isugo kong ati ug paadto dito sa kanang nay rentahanan o kanang kuan gaon ara ba kajing inita na madyo po nang mainitan ta madyo po nang mainitan ta sahay Hindi na mo po yung mga ininita ko. sige raman tag mukmuk dani grabe kajing kalimuot way hangin Anong inita buntang mo? Hindi na maayo na inita. grabe inita painit naman ta Dali ko ng sunod eh. painit sa ta sahay karon naman po sugo ko nga kay gamiton ko ng anti-crystal sa kanan na mag-dry na magdali na ba tanaw na mo retog na bay kanang kuan daon ano po kasuot og sa amin Basta to. gan nakalak nagbay Wala mo ko ilak. oto ilak Wala. Balik guys, kinabili ng salamin.
Dali kiinit. Ha? Tumbling. Nalinita. May kadyo tanaw ko ano, bukid. Na namin saka guys, katuning at tumisilahang bukid. Oh, taas kadyo. Nabakadan. Sana midarig na ba sila gown. May gown dire. Abangan gown. Waman na to guys. Dito ko gisugo ni ate kay barato lagi lahang renta dadto ba kaya katong dito lungsod nga giat ko ang ate pod nga parintahan og mga gaon. Mahal man. Gamitin ko ng inday, makuan baray na Magdalena. Waman na sa kamangita. Hindi bawang laing marintahan katuraman dito. Kato dito sa kananay lungsod sa mahal man dito. Mulawas na laman Miss Juan guys. Minteriyo kay magpamisa Miss Papa. Sakit ito ba? Kainit kayo. Da, wag na naman ang mainitan ko tang sahay. Hindi mo ni maayo na inita. Kanang buntag mo nindot na init. Karidya trabitaw, di bitaw po magkabad. Kaling pagkadaot na sa panit ng inita. Di bitaw po takutis porcelana. Sa kilamat mainitan. Mamay dati. Yes lang. Grabe, galagablab ang kainit. Daganag repulyo. Siguro gay kantos bukid bago pa tong harvest. Sige bagigan. Wala. Sus, ginoo ko, kamulan siya. Muna itagan ka sa mga natake pagkarong panahon na sobrang init sa panahon. Init kayo. Pero di man pud maramdaman nag-init kay hangin man. Lumatingan na naman ka nga, imuhang panit na muwan na. Pansin kayo nagdakan man.